Ilminong buhaton aron maghimog bodbod, magkuha kog dahon. Dayon ni siya haubon. Padayon, magkudkod ko og lubi. Kaganina nagpalit ko og pilit og asukar og lubi. Nga po ang mga apo nagkuyog-kuyog na ho baling daghana nag apo. Ilminong buhaton aron maghimog bodbod, magkuha kog dahon. Dayon ni siya haubon, kunis-kunison. Pagkahuman imo na siyang tupungon para nga naa siya beauty. Kung pila katapos ang pilit, maupod kadaghanon ang imong isabaw para na siya nga mo kuha gid ang iyahang lasa na naa siya'y asukar, naa siya'y luya o gamay nga asin aron mulutaw ang iyahang kaanindot sa timpla.
Ang akong katabang sa pagtrabaho ining budbud o pagluto, ang ako maguwa nga si Milka Paria. Kung akong pag-umangkon ay anak kasi Angeline Paria. Ang akong masulti aning ilang negosyo kay maayo kaayo kay daghan na tabangan ani nila kanang parehan ako sa mga apo mo na nga nindot jud nga musuway mo sa amo sa ilahang tinda para makuan ninyo og matilawan yung lami jud unsa ka lami ang ilang gihimo. Ako magsige ko og order og mga bulbod. Daghan ako gi-orderan pero naka-order ko diri sa Gontinias nga bulbod diri sa Mahayahay sa Isabel. Nindot jud kaayo, lami ang ilahang timplada. Insakto ra pug kadagko ali pug gagmay para sa uban nga gagmay ang tag 5 ila dagko ri diri. Nindot kayo, lami kayo ang ilahang timplada. Akong giawhag ang akong tagalungsod nga taga Isabel nga unta mo order na sila aning among produkto nga budbud kay aron ilang matilawan kung unsa kalami ang among produkto ug unsa kalab na mo ang among taga lungsuranon. Mao ni nga amo ning gipading kamutan nga mahimo ning among budbud nga lamian. Gawa sa among budbud nga negosyo, napagimilain nga negosyo. Unsa man? Silheg, dayon, Mga batong, may mga batong. mga okra, dayon ami gagmay nga mga utanon, Nami saging. na ami mga tangan, Dahil tangad. dahil sa kamuti. O labi na kanin yung among main nga production dire. Ang pagmarkot og limonsito. Ni akong gitarbaho para ni sa markot. Ikaduhang gamit ani maghiwa ka og silupin. Ikaw maghiwa, magkuha ka gigamot sa minarkot sa maani. Mo ni imong gamiton. Nya dayon, mungari ka maghaman ang ahong kiskis. Dayon, magkiskis ka ana. Mani maghimo og markot. Kahuman na ni kiskis. Imong kuhag bunot. Kuhag bunot. Dayon. Sikot. Higtan ana. Mo ni among pangita nga gagmay negosyo. Makatabang ni sa among adlaw-adlaw kinahanglan parehas sabon, parehas kape, importanteng kape sa mga lagas na. Nahinay lang ko ni among trabaho, bro. Ginagmay sa kanunay. Simple. Pareha ari nanay gamot. Katingo na ni siya. Dayon itanom. Pareha ani Huwag pa kay nabutangan. Imo sama ani. Imo isod aning lata. Naabo nga Mao na niya mo negosyo nga ginagmay. Hi, hello, mga kakriba. Daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta ni aning among gagmay nga mga negosyo sa masabugod o sa among mga agrikultura. Dako kayong pagpasalamat sa nagdumaan ni ini. Hello, thank you, God bless you all.